none can equal. His love it knows no end. So lift your voices with gladness sing. Proclaim through all the earth that Jesus Christ is King, is King. Let there be praise, let there be joy in our hearts. Sing to the Lord, give Him the glory, the glory. Let there be praise, let there be joy in our hearts forevermore. Let this love fill the air, and let there be, let there be praise, let there be praise, let there be, let there be praise. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato Ginoo Kristo, gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mara kaninyo. Manaw sa kanino. Mga kaigsunan, maayong hapon kaniyong tanan. May hapon. Atong saulugon karon ang ikaunom nga adlaw sa atong misa nobina alang sa atong kapistahan sa atong mga patron, Senyor San Vicente Ferrer, Senyor San Roque, ug ang pagkakaplag sa Balaang Kuros. Ug atong iapil nining santos nga misa ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan alang sa atong mga kaigsunan nga nagantos sila mga balatian, hinaot nga tagan sila kaupayan sa Ginoo. Alang sa nagsaulog silang adlaw na tawhan, karong adlaw, o nining buwan sa Abril, hinaot nga tagan sila taas, malipayon o malambuon nga kinabuhi. Ug usab alang sa atong mga kaigsunan mihalin na labi na ang atong mahal nga Santo Papa, Papa Francisco, o mga kalag nga atong gihandom karon ing santos nga misa, o labi na ang mga kalag nga wala na'y nagampo alang kanila, hinaot nga mayusa na sila ngadto sa atong Ginoo magbubuhat. Marumandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maginulsol kita sa ato mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios. Nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa utang sa nahunas sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa nga mamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Salamat kita sa Dios nga magagawam sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Danagitan niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanhaw. Pinagi sa pagbago sa dungog siyang sinugdanan. Naramuyo kami Ginoo sa imong kaayo nga among gihandom diha sa pagtuo. Among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Kini amoy pangayo pinagi sa aming Jesu-Kristo imong anak. Nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduceo na sinapag-ayo sa mga apostoles. Busa mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa karsel. Apan ni adtong gabi una, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel o gipagula ang mga apostoles o giingnan. Pagadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tao mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles o sa pagkakaadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron patubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na dito sa karsel ang mga apostoles. Busa namalik sila ngadto sa labawng hukmanan ug nitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardiya nagbantay diha sa maganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na ditoy binilanggo. Sa pagkadungog ni ini sa kapitan sa mga gwardiya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tao nga misulod ug miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo ato sa templo nanudlo sa mga tao. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardiya uban sa iyang mga sakop o gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo.
Daigon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang padaig maniya kanunay sa kumbaba. Pahimayang akong kalang diya sa Ginoo. Ang mapausanon, mamati ka na ko malibay. Himayang Ginoo, pagkanako. Magambahan kita ron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, o kitubag ako niya. Giluwas ako niya sa tanan kong gikahadluka. Paglaom kamo kaniya, armo sana kamo sa kasadian. Ug ang inyong mga nawong dili mapalipaghom sa kaulan. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kaguhol-anan. Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangog kaniya. Namati ang Ginoo sa pangalihas sa kabut. Alleluia,
Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pagayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod nini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangit-ngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag, ug dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag, aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kayong tanan. Sa dihay nanawag nako dito sa Leyte, kay naman ko sa Diocese of Masin, nasayan ko sa Bato, Leyte. Way nga ang number o wapa ko katubag kay nagmisa pa ko ato og patay. Akong gitawagan niya nitubag baji, no? O babae. Akong gipangutana kinsa man ni secretary kuno sa Holy Cross Parish, kang Monsignor Johnny Tupas, kay pamisahon ko og misa nobina nya gipapili ko og adlaw, unya duha na lang kaslat ang akong pilian, mao to nga namay April 30, mao na lang akong gipili kay murag moray akong libre. Kay di man jud ko kabalibad ani og si Monsignor Johnny na muhangyo. Ganiha pa ko niabot, no? Nisakay dali-dali kog sakay, pero nalisang si Monsignor Johnny kay basig manginjan ko, no? Nagsige siya tawag dito pa ko spear sa Leyte, kay iyang gisuguro nga muanhi gyud ko. O dili gud nako pakyason si Monsignor Johnny kay silingan mamis lahog. Actually, upat may ang nagdungan og sod sa seminaryo. Gahapon kato nagmisa gahapon si Father One Rosaroso, si Monsignor Johnny, ako og si Father William Saldo. Ang silingan kaming Monsignor Johnny og si Father William Saldo, silingan ramay sa kampo lahog. Si Father One murag ka na ni-serve lang siya dito sa St. Therese kang Father Cholo Sungkad. Unya nahinumdum ko kay kauban mi squire kaming Monsignor Johnny og si Father Willie
Nahinumdum ko usa ka panghitabo kay gibalik-balik dinhi sa ebanghelyo ang bahin o kahayag. Ambot og nakahinumdum pas Monsieur Johnny ani. Gi-investituran kami sa Children of Mary, COM. Ang nagduma ato si Father Ned Diso, no? Asa na mas Father Ned ron? Murag wa naman sila silang to'y nagdasaw na sa Seminaryo Mayor, mga Vincentian Fathers, no? CM, mga CM. Wa naman sila murag namalik na siguro sila sa ilang congregation murag tuos Manila, pero nakahinumdum ko sa paghisgot dinhi bahin og mga kahayag kay gibalik-balik dinhi kapila gibalik-balik ang kahayag. Ug unsay nahitabo niadto sa pag-investiture namo daghan niadto pero kaming upat giimbestituran ni Father Nediso gisabungan atong Miraculous Medal kay mao man ay kanang among isulob sa Children of Mary. Sa paghuman na o sulob namo tanan sa medalya milagrosa ni brown out napaong ang suga. Unsay ni santop sa hunahuna ni Father Nediso? Light, kahayag. Iyon siya, we need light. Nibalik man po ito, taot-taot mo siguro ito, museo no? Taot-taot ito nga, kuhan. Nibalik ang suga. Iyang gi-share kung unsay naa sa iyang hunahuna. Ngahingon siya sa pagsabong kuno namo sa katong medalya milagrosa sa napawang ang suga ang iyang hunahuna kahayag. Nagkinahanglan tag kahayag. Wa sa kaybaw nga kaming upat nga gisabungan nanod sa seminaryo. No? Nga kung buto na naon, nahimo kaming upat nga pari. Ha? Nga maoy magdasa kahayag sa katawhan. Kay nahimo ming mga alagad. Ako murag na si Monsieur Johnny na una-una ni siya kapari kay graduate naman siya sa HRM sa San Jose Recoletos, no? Magna cum laude. Una-una siya, bright mapud. Ang kami nawahi pa may, no? Diha pa may sa pre-college sa Pupjan hangtod nag-college. Na una-una po silang Padre Willie o si Padre One kay ni Regency pa ko after second year. No? Ang original classmate nako silang Bishop Dennis Villarojo o si Bishop Ruben Labajo. Manang pagpananghid nako ni Bishop Precioso Cantillas nga mo'y among obispo sa Maasin, ingon ko nga Bishop kanang pwede muatog og Cebu kay mutambong ko sa ordination ni Bishop Dennis Villarojo. Isa nga, ngano muatog man ka? Classmate man mi. So, kuya, dahil no? Hantod na katong pagpananghid po nako nga muatog kang Bishop Ruben sa nahimo po siyang obispo. Isa nga, muatog ko Cebu Bishop kay mutambong ko sa ordination ni Bishop Ruben. Classmate, gyapon mo? Oo, classmate mi siya. Kuya, o mong classmate no, ikaw, obispohon nun po siguro ka. Ha? Nga, kaya ba ako binuang ba? Ako labang gitubag si Bishop Cantillas nga, o Bishop ka ng obispo sa Aglipay. Katawa siya, kaya ba ako ko. Pero mauna, giskutan din ang kahayag kay nahimo kaming upat ka mga pari. Sa ako nagkaingon, we become bearers of light. Pero dili lamang kadto kahayag. Unsay gisgutan sa Ebanghelyo o sa Biblia, nay pares ang kahayag.
Ha? Unsay pare sa kahayag? Asin. Maghatag og kahayag sa katawhan aron maoy mugiya. Padulong sa Ginoo. Di ba? Maghatag og magsilbing asin sa katawhan aron maghatag og kalami sa kinabuhi. No? Ang pangutana, naghatag bagha kami ni ana? Ha? I, for myself, no? Makaingon ko, to be honest, nagkulang gayud ako ni ana. Mao na nga, pag-adto na ko sa Israel, Holy Land, naglinya mi sa Holy Sepulchre sa Calvary, padung sa iyang lubnganan, taas maglinya kay daghan may mga pilgrims. Ha? Kanta-kanta ko, kanang kanta sa Semana Santa ba? Pinalangga kong lungsod, tubaga ako, unsabay dautan ang nahimo ko, ngan hakadimo, ngani anang krus, ilansang mo ako. Sige, kanta na. Hangtod na dool, hangtod dito na sa dool. Hangtod na nga naabot ko. Walang tuwak, walang kantar ko kay mawal gito paglubganan man ni Kristo. Paghikap na nako sa iyang lubong, ambot wa ko kasabot kay naay murag kurinti nga nidagan gikan sa kong kamot padulong sa tibok na kong lawas nga wa na ko kapugong. Ang akon lang nabantayan, nagtuto na ang akong luha. Nagtuto ang akong luha. Nya nagsikog imagine sa akong kagalingon nga kanang mura ko na konsensya kay wa gayud ko makahimo isip iyang alagad usa ka alagad niya. Mura kong nakonsensya. Nya sigog bakho. Unya dihay kamot nga ni pikpik sa akong likod. Nakuyawan ko, basig ang Ginoo ni. Ha? Nya niingon man nga, that's enough. Ang tigbantay man dihay dito sa kuhan kay di man pwedeng magdugay ka kay taas pa mang linya. Imbis nag-imot-imot pa ko, gibadlong man ko sa tigbantay kay palakon ako. Pero mautoy akong realization sa akong pagkapari. Nga kinahanglan kita, dili lang siguro mga pare, mga reliyoso may gisangunan, niining, kanang responsibilidad, kitang tanan. Ha? Gihatagan niining tahas nga mahimong kahayag sa uban. Labi na tong mga atong kaigsuonan nga anaan naglunang sa kangit-ngit. Katong pagbindita sa bag-ong kayo o tubig, kahayag. Ako gipahinumduman sila sa kantang Lead Me Lord. You are my light, you're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Siya ang atong kahayagwa nagwilain. Sa panahon nga ato mismo kita magkasinati og kangit-ngit sa atong kinabuhi, dili nato kalimtan ang bugtong kahayag nga mao si Kristo
Siya lamang ang magiya kanato padulong ngadto sa iyang amahan. Pero sa ako ni kaingon, kita usab mahimo unta usab nga kahayag ngadto sa uban. Pero na may gingon sa linatin nga nemo dat could no nabit. You cannot give what you don't have. If you do not have that light, that kahayag sa imong kinabuhi, unsao man nimo pagpadanag ngadto sa uban. Nga ikaw mismo naglunang sa kangit-ngit. Na? O nang ipadanag ka nato. Ipadanag nato ang kahayag ni Kristo nga mahimo tang reflection sa kahayag ni Kristo. Kanang gingon nga, see to it that those who do not know God will come to know God because they know you. Na? Kadto kunong wa kaila sa Ginoo pero nakaila nimo, mahimong makaila sa Ginoo tungod kay nakaila sila kanimo. Nakakita sila sa imong kahayag. Sinati o naka-experience sa imong grasya nga gihatag sa Ginoo nga maoy atong angay buhaton isip mga Kristohanon. Mao na ang misyon dili lamang kanamong mga religyoso kung dili kitang tanan. Kay nindot unta, no? Kung kitang tanan, no? Adunay tagsa-tagsa kakahayag, pagkalamdag sa kalibutan. Kay kita misanag sa kaayo, kita misanag sa grasya sa Ginoo. Mailhan ba kuno na ang tao nga anaa sa grasya sa Ginoo kay sanag ang dagway. Nya kana ding magkusmod, wa din ay grasya. Naagyapon pero wa pa namusanag. Pero atong paningkamutan diha sa atong pagtuman, pagpuyo sa tinuod nga kinabuhing Kristohanon. No? Dili lamang aron ingnon kita nga kita Diyos nun, kita maampuon, kung dili mao manggayod kita. Ha? Kay kita mga anak sa kahayag. Pinagi ni Kristo nga mao ang atong kahayag. Mao na nga atong gisaulog o kining misa nobina alang sa atong patron Señor San Roque, Señor San Vicente o ang pagkakaplag sa kurus. No? Nga ang kurus mudanag, mosanag sa atong kinabuhi. Dili ni sayan ang kurus og kanang kahadlok kay diha gilansang ang Ginoo. Kung dili mahimong simbolo sa kaluwasan, simbolo sa atong kahayag nga atong gitinguha nga mo'y atong bugtong kaluwasan kay pinagi niya ng krus kita giluwas sa atong Ginoo Jesucristo. Amen. Manindog palihog. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang naghingapin nga grasya pinagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque Busa moingong kita Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong obispo ug mga kaparian nga magmatinud-anon sila sa pagpangalad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan,
nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo kaluy kami. alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo kaluy kami. alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa paghimog saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo kaluy kami. alang sa sulugoon sa Dios, Halangdong Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kandungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo kaluy kami. alang sa ato mga sponsors ni ining May Fiesta 2025, nga mahatagan sila sa Ginoo'g mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo kaluy kami. alang sa atong mga igsuon nga mihalin na, ilabi na sa atong mahal nga Santo Papa Francisco, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo, Ginoo kaluy kami. O ginawadungga nga mo mga pag-ampog, liguna nga mo pagto sa kanunay, magmalipayan kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod, akong giawag ato ang pilgrim sponsors, ang Basic Ecclesial Communities, Confrancia de San Jose and Catholic Women's League, with Barangay Kiyot Senior Citizen, Barangay Kiyot Council Officers and Staff and Tanods, with Area 6 Chapel, Santo Ana Colis, Liberty Mayupay, Santa Rosa at Sanang Cabil, with our mass sponsor, P. Dilia Aldikina and family, sa pagkuyog sa itong offertory procession. Maigsoong mga mga ko sa episyo, dawapan ta sa Diyos kamahan, makagam sa tanan. Dawatan ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alas sa pagkayo pagimaya sa imanan,
alam sa atong kapuslanan at sa tinupiyang santos nga simbahan. Magampo kita, O Dios, nga pinagi sa pagbinayluay ni sakripisyo, nagpaambit ka namo sa usaw halandon nga pagka-Dios. Itugot na namuyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, magpuyunta kami sa kinabuhi nga sibo sa mong kamatuoran. Kini ang panayon pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang inuman na akan ninyo. Ibayan yung mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos nga tunhay makagawom sa tanan. Ay matarong gayon nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanan panahon. Apan labi na gayon, nini may mayaong panahon sa pagkabanlaw, kano sa si Kristo gihalad, nga mo sakripisyo sa Pasko. Kay wala siyang hunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, manalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siyang kordero nga kanunay buhi, bisan gipatay ug busa, uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himbaya, duyog sa langway hunong nga pag-amin. Santos nga ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tarang kasantos, si padalagi ng Espiritu, aron pagsantos na mga gasa. Aron may magnialang ka namong nga lawas o dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagbasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan, mi pasalamat kanimo. Mi pikas, may hatag nini ngadto sa mga tinunan o mingon. Dawata kaninyo nga tananog kan na kay kinimo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan o mingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan nini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunay kasabutan. Ang dugo nga ulalang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo.
pangandom sa kamatayan malabad nga sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo kami giisip, kangayan nga mga tuban, o mulagad kanimo. Himuha kami mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Francisco among papa, na imong gitawag nganha kanimo gikan ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon na nangamatay, malaumon na mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Giyatag na kanimo makagaong nga amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugugin maya, hangtod sa kahanturan. Sa mahal na tagamito ng mga pulong gitudlo ka nato sa atong mananapos.
gamay rin mo Ginoo ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami karunay sa sala. Ug malayos na lang kasamok, samtang napaabot kami ng malaumon sa pagbalik sa Kristo, among manunubos. Sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibili mo kaninyo, nga ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw nga mo mga salaw, na pagsalig sa mong simbahan, sibo sa mong kabuton, hatagi kami sa mong kalinaw, kayo sa ikaw nga buyog hari, hantod sa kahanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mara kaninyo. Sab kanin. Kaya pakita ta ang panaginigsunan. Sa Kristo, Diyos sa Diyos, nga nawagtang sa masalas kalibutan, magidapit alas panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko ang lahing kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Bagampo kita, Ginoo patalinghugi nga mapanguro ng imong katawhan, ug himuha nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang gikan sa karaan ngadto sa bagong kinabuhi. Kini amoy pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa mga pasalamat ug pahibalo. Ugma Mayo 1 hangtod Mayo 3 magpadayon ato ang ikapito hangtod sa ikasiyam nga misa nobina matag alas 5 sa hapon. Karong Huwebes Mayo 1 bulan sa mahal nga Birhen Maria, giawag ang tanan sa pagdala og mga bulag. Sanglit magsugod na usab kita sa ato ang Flores de Mayo. Alas 4 sa hapon himuon ang pag-ampo sa Santos nga Rosario ug paghalad sa mga letra Ave Maria. Ug ang paghalad sa mga bulag alang sa mahal nga Birhen himuon human sa pag-ampo human sa pangalawat. Ug human sa Santos nga misa isunod dayon ang atoang Holy Hour ug pagpangumpisan alang sa atong pagpangandam alang sa First Friday Devotion. Karong Sabado, Mayo 3, Biesperas, human sa Santos nga misa, isunod dayon ang atoang prosesyon. Giawhag ang tanang mga kapilya nga sakop sa atong parokya ug sa tanang mga deboto ni San Roque, San Vicente Ferrer ug sa balaang Santa Cruz sa pagdala sa ilang mga imahin kuyog sa prosesyon. Karong Domingo, Mayo 4, Fiesta, mauna ang ato ang Concelebrated High Mass hipagahimuon sa alas 9:30 sa buntag. Ang atong Mass Presider Homilist mao si Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. Ugma sa ato ang ikapitong adlaw atong pilgrims magagikan sa Holy Cross Parish Women's Children's Protection Office, Child Rights Advocates, Adult and Youth CRAs, Parish Catechist, Don Vicente Rama Memorial Elementary School, Don Vicente Rama Memorial National High School, with area 7 chapels, Granada, Greenbelt, Kalubihan Kiyot, Aperiati, Biltran, Buhils, and Lantawan. Atong choir ugma magagikan sa Basic Ecclesial Community. Atong mass sponsor, Engineer Alfredo de la Victoria and family. Atong mass presider ugma si Reverend Father Neil Javier Cortez. Ning bahina ato sang pasalamatan atong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magbalampuson ang ato ang ika-unom nga adlaw nga misa nobina ang ato ang pilgrims gikan sa Basic Ecclesial Community, Confrancia de San Jose and Catholic Women's League with Barangay Kiyot Senior Citizens, Barangay Kiyot Council and Officers, Staff and Tanods, with area 6 chapels, Antuanga, Colis, Liberty, Mayupay, San Carlos Heights, and Nangkabil. O ato ang mas sponsor si Miss Sophie Espadilla Antiquina and family. Tagaan natos nagmasipang pakpakpasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir from Voice of Angels Choir, ang ato ang Cantor of the Psalm, ang ato ang mga lectors, bag collectors, ang ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, o ato ang Digital Communications Ministry. Aninyong tanan nga mitambong sa ato ang ika-unom adlaw nga misa nobina, daghan sa inyong salamat, tagaan atong kaugalingon ug masipang pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang parish priest nga mi-concelebrate sa ato ang misa karon si Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Tagaan atong masipang pasalamat.
Ning bahina ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider, silingan ni Monsignor o iyang kauban sa choir sa St. Therese. Nag-pre-college ni siya sa Pope John the 23rd Seminary. Nag-college sa San Carlos Seminary College. Nya sa iyang theology, dito ni siya sa St. John the Evangelist School of Theology. Special choir member sa San Carlos Seminary College. Nya iyang present assignment kay adto sa Holy Child Parish, Batu, Leyte. So ganina pa ning buntag nagbiyahe, naabot dirin. So nagpahinumdom kanato nga ang mga atong mga kaparian silang upat investiture ato gitawran og medalya ga brown out. O mo to ang ilang pari ningon nga we need light. So mga pari is bearers of light. Maghatag og kahayag sa katawhan aron sila maoy mugiya padulong sa Ginoo. So sila ang magsilbing asin sa katawhan. Kitang tanan usab gihatagan ining tahas nga mamahimong kahayag sa uban. Si Kristo ang atong kahayag, wala nagyoy-lain. Sa panahon nga kita makasinati og kangit-ngit sa kinabuhi, dili nato kalimtan ang bugtong kahayag nga mao si Kristo. Siya lamang ang magiya kanato padulong samahan. Sa Latin, nemo dat quod non habet, you cannot give what you don't have. So, ningon sa si Padre nagpahinomdom nga see to it that those who do not know God will come to know God because they know you. So, nakakita sila sa imong kahayag, nakasinati o naka-experience sa imong grasya na gihatag sa Ginoo. Mailhan kuno ang tao nga naa sa grasya sa Ginoo, kana kung sanag kuno ang dagway, tanawa na atong dagway ron, nagsanag na bada. So, kita kitang tanan mga anak sa kahayag, pinaagi ni Kristo nga mao ang atong kahayag. Nga ang krus mudanag, musanag sa atong kinahibuhi, mahimong simbolo sa kaluwasan, simbolo sa atong kahayag, nga atong gitinguha, nga mao'y atong bugtong kaluwasan kay pinaagi niya ng krus kita giluwas sa ato ang Ginoong Kristo. 27 na niya siya katuig pagka-priesthood ang apo ni San Isidro Labrador, Reverend Father Jose Bonito Labrador. Tagayan itong masikang pakpak. Pasalamat. Palihog, manindog alang sa katapusang panalangin. Gamay lang additional nga announcement o mga additional information kay na ilan namang gisulti kagahapon pod ni Father Rosaroso, sakop mi sa choir sa St. Therese upat mi kabuok, nagkadungan gyud mi og kaning katando no nga ganahan day ka hantod nga nanood mi. Mao nang ay mo kay buong mga nindot ug tingog labi na ni no? Soloist ni Monsieur Rudy Villanueva sa special choir no? Unya ang among mga babae bali kay 5 o 6 nanood pagkasundaw no? Ang among mga babae sa choir nya kasagaran na ba nila ron mga abroad na nya dili lang kay choir mi sa St. Therese sa Lahog kundili siyang giingon mga sakop sad mi sa Children of Mary no unya katekista sad mi sa St. Therese no katekista mi sa St. Therese ug labaw na sa Kristan mi sa St. Therese no sa Kristan labi na adto mi mo serve sa mga bukid kinamay bukid ang St. Therese so kami mo ay kuyog-kuyog nilang Monsignor Adel, Monsignor Sanico ug uban pa. So, makahinumdum ko sa atong mga batanon kay mga teenagers puman mi kaniadto tingali usab sa atong mga batanon daghan ang musud no sa seminaryo sama namo nga nangapari gud ming upat. Ang among ikaupat kay na-paralyze lang no na siya sa ilaha si Father Willie Saldo. Nakauban pa nako sa liluan unya pagbalhin sa pahak siya lapu-lapu na paralyze siya no giatake siya mo nang kung wa pa apil unta sadto nato dinhi
No, so daghang salamat, ipadayong pagampo ang makaparian. Ang ginumanaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagaw sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Tapos ng misa, dala ninyo ang kalinaw ni Kristo. Regina Chele, Reyna sa langit, paglipay. Alleluia. Kay siya nga nahimukang nangayan sa pagdala. Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon. Alleluia. Iampo mo kami sa Dios. Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria. Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Diyos na tungod sa pagbanhaw sa imong anak, na si Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na mamuyo kami na tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria. Makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maini sa sinugan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Ngayong hapon,